Ang katawhan sa Santander napuno na pagayos pag-antos o paglisod-lisod sa mayor o gubang mga opisyal sa Santander kay gawas nga gipangulektahan og doble nga buwis. Kay nangulikta ang munisipyo og buwis og nangulikta ang usab ang barangay og ang pagpangayo og building permit. Bisag karaan na og dugay na natukod ang balay o building, ang munisipyo nag-imponer usab og patakaran sa pagbayad sa tubig. Sa gayon nga mupalta og bayad ang konsumidor, pabayron og additional charge, isip multa mobalor og kapin og kulang usa ka gatos ka pisos matag adlaw. Unsa ka tinuod ni? Kapin kung kulang usa ka gatos ka pesos matag adlaw. Grabe man nga penalty mga kaigsunan. Grabe naman pod kayo ang pangwarta sa mga opisyal. Wala na ba mo'y kaulaw ngadto sa mulupyo sa Santander? Naglisod gani og bayad? Inyo pang patungan ang balayronon sa mga konsumidor? Asa naman ang inyong kasing-kasing mayor? Wala na bagyo'y nahibilin nga gamay nga kaloy sa katawhan sa Santander? Ikamangha ang inahan nganong lisod-lisuron manimo ang imong katawhan. Panahon na nga hulipan ta sila. Si Bini Acinias nga midagan sa pagkamayor o si Mary Ann Acinias nga midagan sa pagka-vice mayor o mga konsihalis. Sila si Itoy Binondo, Emmanuel Prejoles, Lucila Huyuhoy, Alicia Lozano, Emiliana Malana, Florinda Miramon o Junior Rabadon. Mao'y atong suportahan kay may klaro og piho nga plano alang sa kalambuan sa lungsod sa Santander. Ang lungsod sa Santander, swerte kayo nga dunay negosyante nga mipangga sa mulupyo og tinuod sincero kayo nga mo serbisyo sa katawan. Sa Bini Acinias usa ka negosyante, mahimo gani nga magpakadato siya og dili niya igsapayan ang pagtabang sa mga kabus. Apan si Bini Acinias buot gyud nga moalagad sa katawan, duyugan ang kahimtang sa lungsod sa Santander, alimahon ang ilang panginahanglan, pandayon ang ilang kanambuan, o i-develop ang mga proyektong angayan og sibo kayo alang sa minahal nga Santander. Si Bini Acinias may limpyo nga track record isip negosyante og nasayod siya unsaon pagpadagan og pagpalambo sa lungsod. Si Bini Acinias may padayaga sa pipila sa iya mga plano nga kalambuan nga ipatukod unya sama sa pantalan nga daghan kay negosyante nga naka-interes sa pagtukod sa mga patigayon og ang pagtukod og call center aron dili na mo adto sa syudad sa Sugbo ang mga konstituente, ang mga kabatanunan aron makatrabaho. Si Bini Acinias sayon nga dili basta-basta ang paghimo niini. Bisan gani ang naglingkod nga mayor karon dili makahimo niini. Tungod kay siya wala may kasing-kasing sa paghimo niini. Kay taw-taw lamang siya sa karaan nga politiko sa lungsod nga sa ato pa usa ka pahoy sa kahumayan. Og labaw sa tanan, wala siya huna-huna unsaon paghimo nga mapasigarbuhon ang lungsod sa Santander. Nagsalig lamang sa ayuda gikan sa probinsya o national government. Tan-awa ra unsa ka inuti. Si Bini Acinias may klaro og pihong plano alang sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Si Bini Acinias mitabang na gani sa katawhan sa lungsod sa Santander pinagi sa The Red Dragon Group Family Membership Card. Of course, lahi ni o bag-o ni nga matang siya pag-apuda-pudo o gayuda. May unod ni nga 10,000 nga hinabang kada usa sa mga membro. Walay kaltas kay di man mag-agi og leader. High-tech na kayo kay system generated man. Tanan personal information nimo i-encode sa computer aron maklaro nga membro gyud ka. Dili ma-fake kay may QR code. Maka-inquire ka sa cellphone. Panalitan, mangutana ka og unsa ka nga presento nga bubutar. Matubag ka na. Busa duyugan ta si Bini Acinias sayang papapili sa pagkamahan sa lungsod sa Santander. Numero 1 sa baluta, pagkamayor Bini Acinias. Numero 1 sa pagka-vice mayor Mary Ann Acinias. Og mga konsihales, number 1 si Itoy Binondo, number 8 si Emmanuel Prejoles, number 9 si Lucila Huyuhoy, number 10 si Alicia Lozano, number 11 si Emiliana Malana, number 12 si Florinda Miramon,
og number 14 si Junior Rabadon. Sa nagduwa-duwa pa kay nahadlok lagi nga gukdon unya sa mga namunuan karon. Wad-an na inyong kahadlok kay kusog na kaayo ang pundok ni Bini Asinias. Ipakita inyong kaisog sa pagbarog sa kamaturan o kalabuan sa Santander. Si Bini Asinias may pasalig nga mutabang gayud sa katawhan sa Santander. Ma-financial man, matambal, matrabaho, o guban pa. Basta membro ka sa The Red Dragon Family Membership Card, kuyog ka ni Bini Asinias og mga kaubanan padulong sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Og buligan man sa panahon, modaog si Bini Asinias sa pagkamayor, Mary Ann Asinias sa pagkabisi mayor, og mga konsehalis sila si Itoy Binondo, Emmanuel Pirjoles, Lucila Huyuhoy, Alicia Lozano, Emiliana Malana, Florinda Miramon, og Junior Rabadon. Ilang isa nga ilang atimanon o panabuon pa ang mga programa sa healthcare, education, employment, infrastructure o labas tanan ang livelihood program. Para sa masa, si Bini Asinias may klaro o pihong plano alang sa tinuod nga kalabuan sa lungsod sa Santander. Kini programa gihatod kanato sa Erbina Products. May Marble Tahibo, Resista, Ilea Vitamin E, 4G Antioxidant, Digesta, Bigatrol, og Optin.